back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Oh, ni Ana. Salamat, Habi. Kini na lang kamunggay ug luto ng linat ang Bisaya nga manok. Alang sound sa kanang maong pahiyong. May nahinumduman ako. Unsa? Tell me. Imo sa ning paborito kining sinabaw nga Bisayang manok, di ba? O unya malasaw nga itlog ug sinunog nga kape sa buntag nga sayo. Oh, mo ganahan ako sa buntag nga sayo. Magkapawa sa kabuhi ang sinudong nga Yan umihunong ka sa pagsulti. Padayon sa pagsulti. Mary. May nasulti ba kung nga wa ka makauyon? Ganun kalit kang nangupa og lawom. Tungod kay gusto ka. Paborito na ko ang kape nga sinunog bugas mais sa buntag sayo. Apan dili malasaw nga itlog. Kundili, itlog nga may daghang tamatis o nya parisag buwat nga sinugba o pinirito. Og Cesar ako ang niya. Busa hunungi na sa paghuna-huna ang kanhimong asawa nga patay na. Palihog na lang ko og lunod anang kamungkay. Og pagkahuman, pawanang kayo. Ako na tawag ni nanay sa taas. Naibaw ko. Nga dili malasaw nga itlog ang imong paborito. Kung dili, tinamatisan ang itlog. Diyos ko. Gitubag niya ang daghang pangutana sa kong rahona. Sa samang higayon, kiyatagan ko niya og tumang kalipog. Ganong malagsama sila sa daghang butang ni Mary. Kinsa ka magidi ay Jane. Mahal ko na niya si Mary. Pero wak mahinumdum sa paborito ni ining pagkaon. Pakakot yung bisag unsaon. Dili ko mahimong magpadasa kung kalakot. Nana ko tungod sa lawak na naimutangan ni Nanay Josefa. Pasalo ako, Nay. Nasayod ko kung unsa ko nimo kapinangga ni atong higayon. Didito pa ko uban ninyo. Og nasayod kong wa kay kalabutan sa tanan na hitabo. Apan pasalo ako. Nga kinahanglang matuman ang akong panimaw sa imong anak. Duha ka kinabuhi ang nawa nako. Og dili ko kini mahimong palapyon. Dili ka unta ang ayang mahuban karon, Nay. Apan kay ni akamana. Pasalo ako. Nay? Sige na, Nay. Kami na ni Jane ang bahala din eh. Ay ako nila mahugas, ana. Kaway angay mo pa huway. Basta hago na mo kay nako nga natogras tibuok na to biyahe. Uy, kaso, Nay, uy. Basta sige na. Kami na lang ni Cesar din here. Saka na lang sa taas. Ay, wa ko maanad nga way buhaton, oy. Pues pag anad-anad na. Kay dili ko masugot ka, maglihok-lihok ka pa, uban naman ni Cesar. Ay, pagkabuutan, gid nimo anak. Wa ka cute mausap. Ha?
Bisan pa man sa imong kahimtang, dili ka mapahitason sama sa mga adunahan. Og mo ka na hinungdan nga mas napamahal siya nako nay. Wasa sige na nay, lakaw na. Kami na bahala ni Jane din kay may buhaton pa mi. Kasakit sa kong kilid kay gisik ko. Gano'n man. May dautan ba kong nasulti? Ay, kini mga bata, Dala, sige na. Muuna na kong sod sa akong lawak. Cesar, ha? Wa ko makauyon ang imong pahiyom. Why? Nagkaila ko ng pahiyom, ma. May tuyo ka. Oh. Cesar! Nagkakus ka man good. Hoy, daghan pa tagugasan, ha? May mubag o niya dala ni sa sayos buntag. Promise. Mubangon ko sa iyo. Ako ni bahala ini. No. Please. No. I miss you. No. Buhiin ako. Kung gusto ka, una na lang sa ka sa imong lawak. Dito tupad sa lawak nga nahimutangan ni nanay. Ako ni bahala din, hi. Dili mahimong mabuntagan ang mga hugason. Karon ra lagi. No. Sige. Ako ni bahala din Paspasan ko ni. Lingkod ka lang diha. Unsa? Sugod karon. Wa ka na siya laing buhaton. Ako ni bahala nimo. Mamawi ko sa tanan akong pagkuwang. Mabasa lang ang imong kamot kung manghulaw ka o maligo. Okay? Og mahago ka lang sud sa atong lawak. Nagkasabot? Unsa? Busa ko ni bahala din sa hugasan. Okay? Fine, if you insist. Musa ka na lang ko sa akong lawak kaysa maglingkod o magtanaw lang nimo nga ng hugas. So na lang sab unya sa imong lawak, ha, kung mahuman ka na diha. Oh, wait. But mo ipasabot? Nga man naglahi tag kwarto? Yeah? Unsa? Uy, Jane, wifi. Dili ba mahimo mag-uban ta sa usa ka kwarto? Dili. Kay dili pa ta kasado. Oh. So you will have your own room and I will have mine. Unsa? Jane, Jane, kadiyat lang. Asa man ka? Matug. Ikaw ra magkay bahala diha. So matug na ko. Good night, happy. Unsa? There's no way nga tagan ta kagkaharuhay, Cesar. Gusto nimong angkuno ng akong lawas. Pwes, mag-agi ka una og kalisod. Tungod kay dili na kusama ka sayon o ka-inosente ka ni Adto. Cesar. Jane? Jane, abli ko. Jane? Huwag sa mga abli sa iyang pultahan. Iyag yung kibarukan ang iyang kiingon nga magbuwag mig higdaanan. Ay, excited pa unta ko nga makauban siya sa usa lang ka kwarto. Unya di ay. Tingali tungod kay niya uban ako si nanay. Maikog tingali siya ni nanay nga mag-uban mi sa usa lang kalawak. Kasal? Sige. Kung mo imong gusto. Bisan pagkaslan pati ka sa tanang simbahan, Jane. Pagkaslan ti ka og ilhon ang matuod ni mong pagkatao. Good morning, Nay. Si Jane? Sayo mo itong ilakaw. Oh. Nagpamalito lang ko no siya sa lungsod. Mao ba? Nga no, magkunya pukawa. Dugay na hinong kus pagmatada. Kape. Ah,
Sige, Day. Salamat. Wow. Si Gina Kahumot. naghimuana. Amo ba? Oo, sa ako pagbata ka na sa panglabing una kong napanimahuan. Ang sinunog nga bugas kape. Mo ba? Kung nakaluto na sab siya ini. Natanawa. Ah, kinamatisan nga itlog. Mangumpra pa kuno siya karus lungsod o mga dilata. O uban pa alang sa atong konsumo. Anak, Nay, wa ka ba matinga? Ako lang ba? ha? Sa unsa, Nay? Si Jean, kung wa lang mo sa bagyang postura o sinultihan, lakip ang pikas bahin sa iyang aping. Kung may sunog lang ni, siya good si Mary, dili ba? Nay, Ang kagaan sa akong buot niya, si Sarwagi kalainan sa akong gibati ka ni Adto kang Mary. Ang Joseph, kamatinahuron, ang kabuutan o kakugihan, wa kay kalainan. Musa ako lang ba? ang nagduda? Kung mao, nagduda ka sa niya? Dugay na, Nay. Pero kotobras pagduda tungod kay wa pa ko'y igong ebidensya nga siya gid si Mary. Tungod usab sa daghan usab nila nga kalahian. Anak, kung may tao man nga mas makailan niya, ikaw na. Tungod kay gikauban mo siya. Wa man magdugay apan sinati mo ang tibuok niyang lawas, dili ba? Nay, Apan kung buot niyang taguon ang tinuod niya pakasiya. Pasag di nga iyan ang buhaton, anak. Nay, Apan andamang daan ang imong kaugalingon sa posibleng mahitabo. unsay buot mo ipasabot, Nay? Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!